Sa ka ni Marke? Kapag hapon din mo gipaayo ang motor? Sakit na akong bakang. Napahilot sa ako. Mauba? Sige! Tara! Pre, may buntag dira. Uy, may buntag gani mo pre. Trapo-trapo si mong motor, condition ka. Condition mong motor, pre ba? Oo, kay bagong change oil man pre. Kaning maayo mga buntag, pre no. Kanang naunta jud ko'y tuyo si mga pre ba? Tuyo. Sama na. Kuan na good pre kanang nakoy kuaunon kwarta kay gipadalan ko. Uy, mayo. Na kay kwarta ron ha. Gali pero manghiram sa ko si mong motor ha. Nonsa ka? Manghiram sa ko si mong motor kay ako ba mong idrohon dito ay padala. Pasensya pre, pero di sana ko ipagamit ako motor karon pre. Gamitunon man gud nako ni. Grabe po ka pre. Ay nagkabagong change oil na gani ka di naman ka pahiram si mong motor. Dili pre na ba mangud ko ilakaw gud karon pre, mong di sana ko ipagamit ako motor. Naila ka wala gyud dalo jud kay ka di ka pahiram si mong motor. Ulit kay ka. Ano man gud sa inguna na pre? Wala kay kung magpahiram ka walay dagang istorya. Kabalo man siguro ka tong paghiram nimo last time sa akong motor, di ba gyud unsan yung pag-uli? Okay ka may unsan eh. Paghiram okay pa? Unya giuli diri gubana. Di ba pag-uli nimo gubana? Lagi naguba na ako pero wala man ako tuyo ah. Wala lagi nimo tuyo pero kabalo ba kaon sige buhat niya na sa kuha? Gyud samdi ganihan na. Naunsay mo motor ganung magubak man to? Si Mr. Lim magubigay. Si Mr. Lim na po! Dawata niyo! Matay no? Duha na kadlo ang nilabay. Nagunsa na ka to si Marky didto? Kumusta na ka tong motor? Marky! Sa ka ni Marky? Wa pag hapon din mo gipaayo ang motor? Kamusta ka nang mo gusto ipaayo? Sakit na akong bakang. Unsa? Sakit na akong bakang. Sakit imong bukog? Napahilot sa ako. Ipahilot sa ka? Napahilot sa ako. Mauba? Sige! Tara! Exhale. Kana, Okay, inhale. Exhale. Relax kita. Relax kita. Inhale. Exhale. That's good. nya Marky, motro pa ka. That's good. Deep inhale. Then exhale. Baba ang kamot. Da, luto-luto lagi. That's good. Agay. Kana, Agay. Sumonay na ito. Wala. Nakakwarta ra gani ka nagbago na ka. Wala man ko nagbago pre. Nakakataon lang ko. Nakakatun na. Mubalibad sa imo ha. Di man gud kabayaran imong kasakit nga gihatag sa kuha. Pero ayaw ka problema pre, kalimti ra to, amigo magyapon ta. Di lang sa pahiram sa imo ha. Karon na gani. Pasensya na. Klaro. Anyway, magbago man jud ang tao. Di man nimo kailangan porminti paboran nimong abusado nga amigo.